Sa akong mga gay, magkalit tayon, tuloy anang. Nagagaw na ako? Di, ay, igagaw mo? Ha? Igagaw pa mo, May? Igagaw din mo ni Jolie, May? Ah. Sus, nanna po ni Soki na ko. Ay, yung matiguang taga. Nasaan na yamin na maganho? Ha? Hungma pa man namong kuan. Nga sayo ang mga di ba pista mo katigara? Pista mo na rin. Ano mo ito? Esperas pa man ron. Kau gamay mo. Ha? Gamay mo kau mo. Sa timo-timo. Kasi gamay ang gamay na. Ha? Yan na. Be, mga tana ka be, ay. Masa in English, sanilas. Tiniin ko. Ate, tiniyan di bright tag. Mo si kabiliban ano. Ikap ka ang gamay na ba? Hindi mamari ko iba, mamari ko magtagal rin. Ma, mamari ko sa gamay ati ko mama lang sabay. Ah, magdapat juday ka dai. Ugma ko mangayo. Ugma ka mangayo. Ito ka ang gamay ron. Ka gamay ron. Ibes mo doon. Kamu ni inspiras. Bisa ugma ron ugma. Ano ko bati na. Unsa kinalan? Uy, mo kanta ka. Unsa to kantahon nimo? Ha? Unsa kantahon nimo dai? Ha? Di ba yung kanta bitaw ka sa una? Oh, diyan niya na. Oo. Bawal. Nga naman, bawal man. Bawal. Kubin din niyo. Ha? Kubin din niyo. May COVID-19 nga wa. COVID-19 wa na oy. Ini mamando sa bay ba? Ano mamano ko nga. Dili. Dili ka express mo ga mo dili. Kau babit. Sa babay, bigkaon babay mama nimo. Ugma ko mga yun bintag. Di ba isko ni may hanapin yung sibi. Marisko bukan sa. Yang mga katama. Ha? Yang mga kata. Mangayo ka na kwarta. Ha? Mangayo ka na. Pilay mong gusto. Ha? Pilay mong gusto. Ha? Siminta. Hindi ba? Ay, mainti. Magay ko. Di kay ko 20 dai. Nga naman. Mama bayad. Isko. Da, mo na ka masayo be. Sa pulis sayo be para tagangan ho. Sayo sa babe. Unsa ka bera? Di karon kay gusto mo kita magasayaw mo. Gusto ko matanaw nga mosayaw ka kay wa ko. Ano guna? Ito kayo. Ha? Di lami man tong makakita ko kay ron tagaan nga librehon mga nog ticket unsa aw pandisco. So kanay mo ni si Gole dai kada pista dun sa morin ako kay dito ko bisitahon. Wa pa man mi naghikay ron kay ugma pa man tagaan sa naman. Tagaan sa naman na siya kanon kay para jawab ko na po. Nanay sudah na humba. Kan ano humba na. Sorry, sulti ni mo na ko. Yo. Unsay masulti ni man ang hang giloto jal? Bagoy. Di ba unsay lasa lami? Dami. Lami ah. Kisay giloto na. Dagod. Ano yun? Ina shout out Jan Ron TV. Diyan na TV. Tarungag sulti. Imo mangilamon-lamon na misturya Jan Ron TV. Ayun, wadi ko susila na. Good morning. Ay, good morning hapon. Hapon na ron. Ha? Hapon. Good morning. Kusuga jo mukaon dala. Gotom paktasa. Gotom paktasa. Ano nang kuan buat? Kuan ba na saktong hapin ba no? Nigog mo ni mga buntag. Ha? Buntag ngayo, buntag. Sige. Nagabot mamay Jol. Ato pa ikaw kanta ka Jol sa gitar. Ha? Jol. Kanta ka Jol siya may gitar. Unsa kanta may? Diyo kisa si kuan be? Diyo kisa ba? Kani lang ako. Unsa may? May. Unsa man? Diyo unsa kantahon niya? Sige. Jol, unsa ko kantahon nimo Jol? Si kanta. Ha? Kanta. Di si may mo gitar, di ba ikaw mo gitar may? Tada. Sige, yo sa to? Yoshiko Tada. Yushiko Tada ko no. Kyoto, Japan. Kyoto, Japan. Sige kanta isa. Di unsay magkantahon kay isa? Abunay. Di unsay kantahon nimo? Ha? Yoshiko Tada. Di unsay kantahon kuno nimo kay duyo kan kay gitar ba? Aho. Kuro-kuro pa. Uy lami dulay kay di mo kanta. Igagaw na. Di ay igagaw mo? Ha? Igagaw ko no may. Igagaw din mo ni Jolie may? May. Hoy. Mo kanta ko no si Jolie o ganang nabilanggo ko no. Sige. May duyugi sa may. Lagi, duyugi sa kitagangan ako pagkano nga na. Sige kanta. Okay. Sige. Sisi uno, kanta.
Oo. Kaya na mga bigatin ni sa tubigon. Di basta-basta na. Tagay sa siya may na kay aron magjamin niya na rin kuman. Sa akong mga gig magkadigtayon tuloy anan ang ibang ay antos nakablang inyo ako magmahal. Ay, natagaan na kamay? Aw. La, sa may paano mo? Manok mo? Aw, di baboy mo na. Basta tisano? Ah. Pisad siras? Ah. Okay na kada? Ha? Siras man. May. Okay na kada may? Siras man. Amay. Oy. Okay na ka? Okay na? Ha? Asa sal? Tekan na nabuwang. Ayun nga na sal. May tagago na din mo, magtiya mo na mo. Igago mo. Ikaw kay gago mo. Di. Tuwa mo. Ha? Tuwa mo. Eh, balik son di minay. Masabi kuwang. Kok. Ha? Tagsa mo mamaya. Kok pa rin mamay. Okay. Mamaya. Ha? Masa to? Sa? Gracias. Ah, gracias. Señorita. Ah. Kaya